once again, it's a privilege nga mo simba o mo dahil sa Ginoo karong adlaw. Karon is Resurrection Day. Maka. Resurrection Day of our Lord Jesus Christ. Kung dili pa sa COVID-19, daghan ron ang nanggawas o usually do what they wanna do, celebrating the death and crucifixion of Jesus. Importante kay nga event ni nga dili ta mo celebrate ni ini superficially or and ignorantly ignore without clear understanding nganong nianhi siya sa kalibutan 2,000 years ago. So, ang atong pangutana, unsa man pag-celebrate ani gyud? Mutana sa ko ninyo ni nga question. Kung mo celebrate ka og birthday o death anniversary, kilanan kailata niya o ato ni siyang ka-relationship sakto. Kaya nga namang mo celebrate ta sa birthday or especially death anniversary or resurrection anniversary of somebody nga wa ta ka ila, wa tay relationship with that person. Agree? Most of all, pag-celebrate ni ining Resurrection Day of Jesus Christ, do we really know Him? Kung ato ba niyo siyang giila nga atong Diyos o manunubos? Kibaw ba mo nga that anyone that rose from the grave and went straight to heaven, kani siya mismo fact ni o daghan ang nakakita niya, daghang niyo ka-witness na ani niya nga nabanhaw o nisaka sa langit. Mingon ko kaninyo mga nagtanaw karon, only Jesus Christ rose from the grave ug nibalik ngadto sa langit, seated at the right hand of the Father. Excuse me. Sorry sa akong rhinitis. So mo celebrate someone's death and victory. Kay victory man niya ang pagkabanhaw niya gikan sa mga minatay, nahimo ng big chunk of meat. Okay? Fact ni that we need to chew atong kitkiton. So, una is we need to know who this Jesus is. Kinsa man jud ni siya? O kang kinsa mang resurrection jud atong i-celebrate, kaila ba gyud ta ani niya? Nya una at kaduha is we need to know kung doon na ba tay relationship ani niya or wala. Kaya sa atong pagsaulog ni ining resurrection ni Jesus Christ, nahimo ng empty, useless, foolish kind of celebration. Okay? So number 1, marisata, who is Jesus? Dili ko mahimo o maghimog intensive study. Otherwise, magsige tag hiskot sa Bible until tomorrow and the next and the next and the next day kung okay ra ninyo. But dili pwede. There's so much to talk about Jesus kay dili man gud siya ordinary person. In fact, si Saint John the Beloved nagsulti niini o ni conclude niini sa Gospel of John. Ningon siya din John 21:25. Jesus did many other things as well. If every one of them were written down, I suppose that even the whole world would not have room for the books that would be written. Imagine ka? Saint John mismo niingon nga ang tibuok kalibutan dili mapuno sa tanang libro nga kung posible gisuwat pa nila. But para dili mo buto ang circuit sa atong mga utok, mo ask the Holy Spirit to help us understand, believe, and receive Jesus in our hearts as He will unravel to us the person of Jesus Christ in the simplest way we can handle. So let's pray. Join with me, Almighty God and Father. Salamat Ginoo that naani nga celebration, but we want to learn more and know more who Jesus Christ is. For knowing Him, ang definition nimo in the book of John also is that is eternal life. Para doon na mi kinabuhi walay katapusan, kinahanglan mo ilami, mo dawat mi, mo tuo mi, mo sunod mi ni Jesus Christ nga imong bugtong anak. So Father, I ask of you, let your Spirit be the teacher and let each and every one karon nga mutan-aw o mananaw pa, di lang makasabot
makigrelasyon gyud ni Jesus Christ. Ug amahan, imo ning mensahe, imo ning wali, ba lang ko nimo. Gamita ako, amahan, sa kabayan sa imong ngalan. Himuang ang pulong nimo may maglugwa, dili ako, O Dios. Aron ang ilang pagsabot magagikan sa kinaadman sa Dios and not my own wisdom. Father, I ask of thee for your honor and for your glory's sake, through Jesus Christ we pray. Amen. So sa kabukbutan nga atong hibaw-an, Jesus is God. He's already God before nahimo ang kalibutan. Wa siya'y sinugdanan, wa siya'y katapusan. Ang iyang gingharian will reign forever and ever and ever. Pero kita dinhi sa kalibutan, ang atong kinabuhi, o atong ipakita ta, aning COVID, kadiyotra, anything can happen para ta mawagtangan o kinabuhi. But still, many of us, nagpadayon gihapon sa atong gimbuhaton, as if, walay Ginoo. As if, atong kinabuhi is hangtod sa kahangturan. Yes, hangtod sa kahangturan, o duhay destination. Imperno, o langit. Asa man tani ini. To be with Jesus and to know Jesus and to accept Jesus will give you an assurance ng imong ngalan masuwat sa dako kang libro ngadto sa langit. And most of all, naka-assurance you will go to heaven. Dili sa atong mga ahing binuhatan. Dili sa atong pagsud og mga reliyon. Because religion is a system of good works that we do aron kaluy-an ta sa Ginoo. No, God already gave us His mercy. Imbis kita ang pamatsyo, kita ang pangsagpaw, kita ang i-crucify sa cross, kinsa iyang gihimo nga may moandos in our place. Okay, that's a doctrine of substitution. Jesus Christ. Ningon ang Ginoo, amahan, nare, kamo mga tao dire, ang akong anak may akong ipapatay, ang akong anak may moantos sa inyong sala, aron kamo mahimong matarong pinaagis sa iyang dugo. So may gustuunan, that's what Jesus Christ did, and that's who He is, God. Kay Ginoo man siya, balik ko na ko, wa siya'y sinugdanan, wa siya'y katapusan. Ang four Gospels, ang Ebanghelyo, segment lang ni, no? Ipakita lang ta sa Ginoo sa iyang pagkatao here on earth. Pero even inside ani mga sa Bible, which I really encourage you to read, kung ba't yung kaka-read, because it gives you insight, clear understanding, unsa dyan ang kinabuhi. Ang Ginoo mismo, Jesus Christ, is revealing Himself to us. Kinsa siya? Nga naay langit, naay imperno. Unsay mahitabo kung mutuot na niya? Unsay mahitabo kung di ta mutuo niya? Okay? So, mao na nga, segment lang ni. Ni-speak lang ni sa iyang life here on earth, but not of His life before He became God in the flesh. So, wala pa siya na imong tao. Wa dyo'y nakaasoy kinsa siya. Except sa Genesis, nga gipasuwat dyan si Moses, gitagag revelation si Moses, nga ang nagsugod dyan sa tanan, Ginoo, mutuo kag dili ni ana, tuo ka, ginansya. Di ka mutuo, alkansi ka. So, kaning gospel is covered only 33 years of His human life. Kaya wa man dyo'y nakaadto sa langit, o nagsuwat nga to. So, unsa dyan sinugdanan, kung naman sinugdanan ng Ginoo, but lagi, ang Bible is very clear, wa siya sinugdanan, o wa sa itaw, nagikan sa langit nga sa kalibutan, only Jesus Christ. He is God, nga sa kalibutan, nibayad sa atong mga sala, diha sa cross, aron ikaw o ako, mahimong iya pagbalik. Okay? So, Jesus knew, din siya gikan, kibawsa siya, asa siya padulong, mga the pain was ang pain iyan ang itong naagwanta tungod kay kibaw siya asa siya padung, kibaw siya mabanhaw siya o mubalik siya sa langit where he really belongs. Mo nang atong makita din siya ang priestly prayer in John 17:5. Ningon siya, and now Father, glorify me in your presence with the glory I had with you before the world began. So, niingon si Jesus Christ, himaya ako sa imong presensya. Sa himaya nga naadjud nako, una pa nanhi ang nahimo ang kalibutan. See, He is proclaiming He is God. That's why bitaw gipatay sa mga kaparian atong panahon kay
maglabot sila nga dunay karpintero na tao para nila, dili Ginoo. Unya ni claim nga Ginoo. Nya Jesus is God, second ako nga punto. One with the Father, usa siya sa Amahan. In creation, uban sad sa balang espiritu, makita nimo og book of Genesis nga ningon siya we kinsa man ang istorya nga we din ha kung siya ra nang usa. Ug usa siya ang nihatag og real life. Makita nato sa John 1:1 hangtod sa 4. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. If you want to know Jesus Christ, again, this is the Word of God. It changed your life, it changed your perspective, it changed your heart, it gives you love, joy, and peace. Mo na akong nadawat. So kung dili mo mutuo, kung ikapoy mo sa iyong kinabuhi, please do so. He is the Word of God. Usa siya, diha na sa Ginoo, kay siya Ginoo. He was with God in the beginning. Verse 3. Through Him all things were made, without Him nothing was made that has been made. In Him was life, the life was the light of men. Diha kaniya, pinaagi kaniya, nang himo tanang butang, siya ang kinabuhi, ug siya ang kahayag sa itong kinabuhi. Ngit-ngit kayong kalibutan karon. Why so dark? Because of COVID-19. Ang Ginoo is showing us He can make our life really good if we just go to Him. Kibaw ka, kaning COVID-19, effect raman yun sa atong sala. We are in a cursed world. Yeah, curse na ta, curse ng kalibutan. Ato ba yung gisamutan by, doing all kinds of sins. Tanang sala nga itong buhaton. Di ta magunahon na sa kalikupan, di ta magunahon na sa silingan, di ta magunahon na sa ubang mga tao. Ubuhat ta usay gusto nato. Nga mao na. Usa na, igo na ta na virus. Gawas ni God is also showing us in John 1:10, He was in the world. And though the world was made through Him, the world did not recognize Him. And until now, wa siya ilha sa kalibutan. Na siya man tayo nagbuhat sa kalimutan. Muna ang verse 14 in the book of John, chapter 1, nagsulti, the Word became flesh and made His dwelling among us. We have seen His glory. This is John, nakakita mi sa himaya. Himaya sa one and only, nagikan sa Amahan, puno sa grasya o kamatuoran sa mga siya. We should not attribute grace and truth to anybody because ang Ginoo sa Jesucristo mao ang mag-dispense, maghatag sa grasya o siya muhatag sa kamatuoran kung makikila-ila taniya o labaw sa tanan makigrelasyon taniya. Colossians 1:15. Paul, a very influential priest sa iyang time, o suddenly nabalik kay ang Ginoo mismo mo ni himamat niya kay he was killing the Christians at that time. And na-born again siya 2 years after Jesus Christ rose from the grave. Nibalik ng ang Ginoo sa langit. Ang Ginoo ni naog jud og ipakita jud si Paul, ako ni Paul katong gilansan sa krus ug ni-approve pagay kas kamatayon ni Stephen. Okay? Gisulti din ni Paul Colossians 1:15. Yan ang gisuwat ngadto sa mga taga-Colossus, Christian sa Colossus. Ningon siya nga, Jesus is the image of the invisible God, the firstborn over all creation. For by Him all things were created, things in heaven and on earth, visible and invisible, thrones or powers or rulers or authorities. All things were created by Him and for Him. He is before all things, and Him all things hold together. So makita na ito magsunan, image siya. Tanang butang sa langit ug sa yuta makita dili makita, tanang authorities manang in authorities karon bisan pag nakadaog na sila tungod kay namayag sila, gibayaran nila mga tao, namuhi sila kwarta unya karon mauligtas sila balik sa ilang gibuhi nga mga kwarta. Even then God allows them to be seated right now. And what are these people doing? Are they really serving the people? Labi na karon sa COVID. Now, dili sa ka-advertise, ako ang nag-stop sa COVID. Nga ako nga, Jojie Maranga, mayor. Dili sa ka-advertise anak kay kadaghanan sa mismo are sick or nitago. Kay mo my best.
Mo na God is really showing us nga ang atong kabuang ba is piso ra jud kaayo. Nga Ginoo is telling you bisag unsa pa nimo ka bright, mas bright ko. Paminaw nimo mabuhi kang wa ko, dili jud ka mabuhi wala ko. Ako ang nag-hold things together. Now, kumutanaw ta, even the Old Testament people, even sa ancient times, ang mga prophets were talking about Him already. Ug atong makit-an sa Old Testament nga kapila kadaghan nag-appear si Jesus Christ sa men and women o nga as an angel of the covenant sa iyang mga pinili nga mga katawhan. So mutanaw lang ko dinhi sa mga kailang kaitang nga mga katawhan. Nag-istorya siya ni Adam ug Eve. Labi na sa diha nakasala sila, Genesis 3. Nag-istorya siya Cain, anak ni Adan ug ni Eva, kay ngano iya jung patay ug nasuya siya sa iyang igsoon nga si Abel, Genesis na. Nag-istorya siya ni Noah. Ug pinagi ni Noah, giluwas sila. Pinagi sa barko nga gipabuhat sa Ginoo made of wood. Okay? Sila lang ang naluwas kay naglagot ang Ginoo. Kay ang tao nagsigit pa kasala. And it was only a few years nang ginisanay ang tao manakaroon makakita ta God can also bring about this kind of thing kung ganahan jud siya nga papason ang tanang tao hagbayra hagbayra pero ang Ginoo is tan-aw niya ang katong maminaw sa government nga stay at home jud wash your hands mag-wash your hands jud okay kaya ang mga gahig nagsigig drugs, nagsigig session, sigig party, etc. Nangaigo, jud. Amen? I'm sad nga naa sila na nga kondisyon. We're praying for them. But hey, God, pinaagi na ining COVID-19, God is testing kung kinsa gyutong musunod. Okay? Because kinsa may mga government officials nga na-instituted sa atong panahon karon, ang Ginoo is nagbutang ana nila. Tanawa Romans 13. Manang even si Abraham nga sa dihang naghimo nag-nation ang Ginoo through Abraham nimo siyang father of many nations. Nag-istorya siyang Abraham, nag-istorya sa siyang mga anak sa Isaac, sa Jacob ug sa mga descendants. Ug daghan kaayo mga stories there, especially kung tayo lingaw, read the Bible from Genesis to Revelation and get to know the God who created you. Nag-istorya sa siyang Moses, ang servant leader savior, ngayon gi-raise up nga i-deliver ang makatawhan gikan sa pagkaulipon sa Egypt and the book of Exodus. Daghan pang stories mong atong tan-awan of God in the person of Jesus Christ nga ni-appear siya. Nakig-istorya siya. Daghan kaayo, pwede na siyang himong usa ka adlaw atong istoryahan sa. In short, Jesus was in relationship ani mga tawhana and wanted to continue to be in relationship sa mga katawhan nga iyang gihimo kita na. So sang katuyuan aron kita nga hinimo sa iyang image and likeness, people dili iro, dili baboy o dili bising kinsa, muhatag tatag pasidungog, himaya o pagsimba o mo-enjoy ta niya forever. Now, asa man ta nag-enjoy? Laptop, uguban pa diha, TV, enjoy ta with all the money that we have. Pero wa gyud ta mo thank you sa Ginoo nga nihatag nato kinabuhi ug naghatag nato aning mga butang natong nakita kay kusog naman jud kay tourism the whole world nga nakit-an jud nato nga ang tanang tao bisag pag Pilipino o pa ka nakasuroy sa Pilipinas pero mga to sa mga nasod because they want to see this nindot ni mao na but do we really give glory to God? Wala. Abot pa na to ng lugar naghugaw pa ta. Nagbilin ta sa atong pagkahugawan. Nya mao na reflection sa atong pagka makasasala kay hugaw kay ta nga pagkatao. Mga nahunag kasing-kasing na to sagsaon na to palimpyo sa gawas. Hugaw ang COVID-100 is in the heart. Ug way remedyo, Jesus Christ lang ang vaccine nga makatangtang ni anang COVID-100. So kung matangtang COVID-100, COVID-19 di matangtang, tangtang. Okay? So, mato ta sa story of His coming as God in the flesh. Nanhi siya aron mapasaylo ang tanantang mga sala. O kaning mga story o ang prophecy mahitungod sa iyang pag-abot was written hundreds and hundreds of years before niabot si Jesus Christ.
ug ang tanan gayud nahitabo. Okay? So the prophets nagsulti niini ang iyang birth ug ang iyang virgin birth pagani. Isaiah 7:14 sa Isaiah isulti niini. Therefore the Lord himself will give you a sign. The virgin will be with child and will give birth to a son and will call him Emmanuel. Now, labi na sa natong panahon na Isaiah, murlisod kayo hunaw-naon nga birhen, mamabdus. Okay? Pero, naitabo yun na. Gatong padayon nun. 9:6. Ingon sa Isaiah. For to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. These are the names of Jesus Christ. Mga ikagtambag Ginoo. Ganahang kag mighty nga Ginoo, siya. Way katapusan nga mahan, siya. Prinsipe sa kalinaw, siya. Umunang sa verse 7, ingon sa Isaiah, of the increase of his government and peace there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and the righteousness from that time on and forever. The zeal of the Lord Almighty will accomplish this. So, tanaw na to din hikay, gi-confirm ni Luke. Now, Luke was a doctor. Kaya gisulti sa account niya din sa Luke chapter 1. Nga ang angel ni pakita ni Mary, o gisultihan siya sa mga gisulti na Isaiah hundreds and hundreds of years ago. So, naitabo ni sa ika-unong nga buwan where ang Ginoo ni sent og angel Gabriel to Nazareth, a town in Galilee. Asa gipada ang anghel ngadto sa usa ka virgin nga pledged to be married, engaged na sila ni Joseph. Na si Joseph descendant sad ni David, pero si Mary was virgin pa. Ang angel ni ato ni Mary ni ingon, greetings! Hey, ho, yo! Highly favored. Ano highly favored man siya? Because siya ang gipili sa tanang mga birhen nga ang usa ka Dios mahimong tao. Ningon siya, the Lord is with you. Ug na tinga si Mary, ug na wonder siya sa ning klase nga greeting, pero ang angel ningon, ay kahadlok Mary, dunay pabor nga gihatag ang Ginoo diha kanimo. So favor, ha? That was a favor. It's not because Mary is God that he can conceive a God man. Okay? Favor of God, gipili ra siya, an instrument ra siya. Ingon ang anghel, mahimo mamugawas usa ka bata og lalaki ni, og pangalan nimo siya Jesus. Mahimo siyang ilado o tawgon siyang Son of the Most High. Imagine ka, gipahibaw na si Mary, di ni ordinaryo nga bata. This is the Son of the Most High. Possibly because Mary, nibasa na siya sa mga prophecies, sa mga prophets of long ago, na siya Bible, kay naman lang Old Testament, ang mga prophet writings. Kibaw siya nga pupili ang Ginoo one of these days sa usa ka babay nga birhen nga maghimong iyang tiyan mahimong instrument sa Ginoo para mamabdos siya ug mugawas ang usa ka normal nga bata. Ug gisulti pa gyud ni in verse 32, the Lord God will give him the throne of his father David. See? So gipakita siya nga mauni ang promise nga ang usa ka hari gikan sa linya ni David mulingkod sa kaharian gayud, and he will reign over the house of Jacob forever. His kingdom will never end. Gipakita ni siya, this is God. Wala di pwede himuon nga si Jesus Christ is just a human being. He is God in the flesh. O makita sa nato din nga even Prophet Micah, ang his place of birth, giprophesy na ni Micah. Isulti din si Micah, but you Bethlehem Ephrathah, though you are small among the clans of Judah, out of you will come from me one who will be ruler over Israel, whose origins are from old, from ancient times. In short, lisod kayo itrace kay kung trace pa kag maayo, wapa ang tanang tao sa kalibutan, wala pa kalibutan diha na siya. Then Matthew, ang tax collector nga nahimong disciple ni Jesus Christ, nisuwat sa siya niini, iyang gisuwat ang pagkatao ni Jesus Christ din sa Matthew chapter 2, nisulti siya, after Jesus was born in Bethlehem in Judea, during the time of King Herod, Magi from this came to Jerusalem. This is history. Kamu nga ganahan kay history. Okay?
Naa din ha time of King Herod, na I placed Bethlehem in Judea. Dunay mga magi ning abot. In Bethlehem and Judea they replied, for this is what the prophet has written. But you, Bethlehem, in the land of Judah, and by no means least among the rulers of Judah, for out of you will come a ruler, who will be shepherd of my people Israel. Now, gawas ni ini. Ang escape to Egypt from Herod's lunatic insecurity. Kana bang insecure kay ka? Mayabag man jud. Sa diyan nakadungog siya nga sagikan sa mga magi nga dunay mahimong hari nga mas labaw pa niya na crazy siya. Pero gi-prophesy na ni Hosea in chapter 11. When Israel was a child, I loved him, and out of Egypt I called my son. So Matthew again recorded this, Matthew 2. When they had gone, nilakaw sila, an angel of the Lord appeared to Joseph in a dream. Ingon din ha ang anghel, huy, bangon Joseph, bangon. Dad-a ang bata ug ang imong asawa ug iskapo mo nga to sa Egypt. Stay there hangtod si Herod mahuman sa iyang kinabuhi kay pamatsyo niya ang mga kabataan nga paparehan niyang edad. Kay na-insecure siya para why king nga mulabaw pa niya ipatay niya. So ni mato si Joseph nilakaw siya o gagiyang asawa o gagiyang anak at night nilakaw sila padung taon sila Egypt. Nilaya sila. Ni-stay sila nga to hangtod namatay si Herod o gifulfill ang gisulti sa Ginoo. Out of Egypt, gikan sa Egypt, gitawag ko ang akong anak. Now, lain pa gani ini. Prediction nga siya is a despised dapat tagdon dili atiman dili tagdon namang murag basura ang tan-aw sa katawhan nya is a man of sorrow. Kibaw siya unsa ng kalisdanan, kibaw na siya unsa ng kasakit. Isaiah 53 nagsulti dinhi. Ni grew up siya before him like a tender shoot and like a root out of dry ground. Wa siya beauty or majesty nga maka-attract nato niya. Si Jesus Christ is not the picture that we see. We are creating an idol. So ko laging Ginoo ni ana. Wa siya beauty or majesty. Ordinaryo siyang taon, di ka makalingi niya kung muagi man siya. Nothing sa iyang appearance nga mo desire taniya dito nga di siya gwapo kung gapuhag barug oy gapuhag dugahan oy gwapo kay mulakaw oy duway muna na si Jesus Christ. In fact, verse 3, despised or rejected by men, a man of sorrow, familiar with suffering. So right now, who can really understand the suffering of the world? Who can understand your suffering? Jesus Christ. Labaw pa sa COVID-19 iyang nagian. Okay? Kaya namatay siya rang usa. Okay? So, pares mga nag-COVID karon, luoy kay sila. Kung ma-COVID ka, ikaw ra. Wa kay mga nya mamatay, ikaw ra sad. Kay hipuson lang ka. Nya family members can't even join. I don't know kung nang-join bang uban karon, but this is a very sad state of kamatayon og sickness. Nya managingon sa Isaiah, like one from whom men hide their faces, he was despised and we esteem him not. Wag na to siya tagda, wag na to siya gidawat. Surely ang atong mga kasakit ug atong mga balatian iyang gi-carry. Siya nagkarga ni pero ato siyang gi-strike, ato siyang gipatay. Ug na-affected siya. Na-first siya. Kay Isaiah took about what he will go through as a person. Ang ma-pair sa ito pa, ilansang yun siya sa atong kasalanan. Na-crush siya, kay pwerte man yung gubaa sa lawas ni Jesus Christ tungod sa atong mga kalapasan. Ang punishment nga nagdala og kalinaw, diri kanato diha ni Jesus Christ. Mao nang pinaagi sa iyang mga labod o mga samad na nga ayuta. Remember this, the healing that God promised here is first and foremost spiritual healing. Because we are dead spiritually. Buhi ka physically, emotionally, mentally, pero atong spirito is not connected to God. Muna nga, ang Ginoo died, ug tan-awa ko ng cross, di ba murag pusti? Di man musiga ang imong suga sa imong balay sa usa pa kanindot ug kamahalo na kung wa ka ma-connected sa pusti sa beko. Correct? Ug kanang pusti sa beko asa man connected sa powerhouse. Mao na nga Jesus Christ is the one sent gipadala sa Amahan para
kita unta dunay kahayag kaanindot nga kinabuhi kay kunay hayag mas nindot ang kinabuhi, di ba? Now nagsulti din hi verse 6, we are like sheep, masama ta sa karniro na nga saag, naghimo gitag atong kagulingungdan, nitalikod jud ta sa Ginoo maong ang amahan, iyang gikahimutan nga ang talan natong mga sala, iyang hatag gidakdak diha ni Jesus Christ. Oppressed and afflicted siya, pero wag yun siya ni abli sa iyang bisag gamay o manungo o mamalikas ba o mingon ba ka mga baga kay mong mga naong. Mura siya garniro nga gipsud nga to para katayon. Silent siya before sa mukatay niya. Bisag gamay wag yun siya makasala because he is perfect. Perfect sacrifice. By oppression and judgment, verse 8, he was taken away. Oppression and judgment. Ang ilang judgment ba was not right. O kinsa may makasulti sa iyang mga sumusunod. Kaya na-cut off siya from the living, namatay siya eventually. Muna gisulti ni Isaiah, for the transgression of my people, he was stricken. Verse 9, na-assign siya o grave with the wicked. Dapat dili siya patyon isip criminal, but he was with the rich in his death. Kaya nga naman, si Joseph Martia, kitagaan siya nindot kay nga lubnganan. Dato nga lubnganan. Though he had done no violence, walay deceit sa iyang mouth, wa siya sala, and still, gipatay siya. Kay nga naman, verse 10, kay maong mantoy, kabubuton sa Diyos, nga i-crush siya, o mag-suffer gayud siya, nahimo siyang guilt offering. Please look at verse 10. Nahimo siyang guilt offering. He will cease offering and prolong his days, and the will of the Lord will prosper in his son. Tanawa verse 11, after the suffering of his soul, he will see the light of life and be satisfied. Giproclaim na, gitag na, gisulti na, nga kaning mamatay, nga Ginoo nga nahimong tao, patyon sa tao, tungos sa pagkasalbay sa tao, pero ang iyang kamatayon, maoy solusyon, maoy redemptive plan sa Ginoo nga mahimo siyang manuluwas sa tanang tao. Mao na nga gisulti din he will see the light of life and be satisfied. Mabanhaw siya. By his knowledge my righteous servant will justify many. So may justify many. Ikaw ug ako kumutuo ka ni Jesus Christ, dili nakatan-awon nga makasasala sa amahan. Kay iyang manggiangkon ang imong sala ug akong sala, asa man kani ana. Kadaghan na tong utang sa Ginoo. Kadako na tong utang sa Ginoo, bisan pa sa atong mga milyones, kung na makay milyon, di na makabayad sa imong utang. Only Jesus Christ can pay. Makabayad sa imong sala o sa akong sala. Ug walay sala nga dili pa sa iloon sa Dios. Bisag unsa pa nakaito, bisag unsa pa nakabati. Killer ka, rapist ka, pakinulsol. Ka, gamay man ni ako, baka ko naman ko, bisan ni ana, igo na one sin. Mayon, your sin separates you from your God. Okay? And that sin will bring us to hell. Therefore, verse 12, I will give him a portion among the great, and he will divide the spoils with the strong, because he poured out his life unto death and was numbered with the transgressors. Balik-balik jud atong sala, giapil siya sa mga kriminal tungod sa atong sala, gi-offer siya tungod sa atong sala, giangkon niya ang atong mga sala. Mo nito makita, he bore the sin of many and made intercession for the transgressors. God that became man, namatay, gilubong apan nabanhaw, ug nakit-an ang iyang pagkabanhaw for 40 days, nagsuroy-suroy siya, nakita siya ni Peter, Andrew, James, John, Matthew, Bartholomew, etc. Ug nakit-an siya sa daghan pa kay mga kababayan nga isog kayo, kasi legit una ni adto dito niya, nakit-an lang adto, wa naisod ug gisugat sila sa anghel, ay na mo kapoy-kapoy, wa diri nabanhaw suma sa iyang giingon. And 500 others saw him in the span of 40 days. Asa man gani anak? Namingon, nakikita ko sa akong lolo, napakita ra siya pero napakamatay siya sa imong sala. Unya musimba na ron kasi imong lolo, musimba na ron kasi imong mama. Ya kataonon pa jud kay ni manawag tas mga patay nga kani sila mas makasasala pa nimo ug nako. Okay? So, why do we make that mistake of calling a name nga wa nagpakamatay na to, wa na banhaw ug wala ni
balik sa langit. Nga naa man joy usa ka Ginoo tinuod nga Dios, tinuod nga tao, nagpakamatay nga lubong og nabanhaw. Mo na si Saint Paul. Look at Saint Paul's story in chapter 8 and chapter 9 of the book of Acts. May appear si Jesus Christ niya after his resurrection and ascension. Remarkable kayo, no? Makaingon siya ka, awesome! Actually, no? Ang Ginoo ba? Tagaan ko last minute, ani? Mawali? Ngayon ko, ako ba ka ng last minute nga instructionan ka, murag, alisod kayo, no? Pero, sige na ko gitrain sa Ginoo na to be flexible. Iya ang mensahe, ganan siya. Last minute. Kasi before death, Lord, sa ganahan ka na yung usbon, wag hapon kaya ako aning iwali is ka na, awesome! Church of God. Okay? So anyway, balik ta. 1 Corinthians 15:1. Isulti si Pablo. Daw mga igsuon, ganahan ko pa hinumduman mo. Ako, English ni, pero ako isulti sa Cebuano, para ang taong mga dili kay kasabot ang English, makasabot sila. Ganahan ko pa hinumduman mo sa Ebanghelyo nga akong gitudlo kaninyo, nga inyong gidawat, ug din kamo ni barog. Pinagi ni ning Ebanghelyo kamo naluwas. Kung kamo mukupot umay ni ini sa mga pulong nga akong gitudlo kaninyo, kay kun dili nituo mo sa walay lami. Okay? Kay ang akong gidawat, akong gipasa ninyo isip pinaka-importante. Unsay importante nga gipasa ni Pablo? Nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan. Nga siya gilubong ug nabanhaw on the third day, sumala sa kasulatan. Nga nakitaan siya o dilay nakitaan, siya mismo nagpakita ngadto ni Pedro ug sa ubang mga 12 pa ka mga apostoles, apil na si Matias, wala naman si Judas ni ini, ug humani ana ni pakita sad siya sa mga 500 nga mga ikaigsuonan, ug at the same time most of whom are still living. Buhi pa ni siya pagsuwat ni Pablo, ha? Buhi pa ni silang daghan kay nga nakakita ni Jesus Christ, nga nagpakita siya. Do ang uban nga matay na. Then nagpakita siya ni James, ang half-brother ni Jesus Christ, og sa mga apostoles. And last of all, nagpakita siya kanako nga usa ka abnormally born. Para niya ang iyang pagkakristohan abnormal. Kay nga naman, why yun naka-share niya? Ni member dagan siya, buko siya, kay nana siya letters sa mga kaparian, nga tanan, nga mutuol, atong the way. Kay ngalan sa mga Christian sa una is the way. By the way, if you want to know about the history of church, look at the book of Acts. Mauna ang singganan sa church. Kung ang makinaiyahan sa mga tinuray nga Kristo na makita sa ninuan. So, take note for next week ni Ana. So, in short, dapat manganghata meaning nga Jesus nga nabanhaw gikan sa lunganan. Ginoo siya, balikon ko, tinuod nga Dios, tinuod nga tao, pero wa gyud nato siya lingia. Wa gyud nato siya gidawat. Remember, Holy Week ron, ug end na ron sa Holy Week, daghan ang nagsakripisyo. But sakripisyo for what? Wa man tan ila niya. Nya 1 week ra ang atong pag-ila niya. In fact, murag niila ra ta niya. Banhaw siya gikan sa mga minatay. Domingo, magpista pa kay ubang mga lugar. Okay? Pista kay Ressurection Day, pagkabanhaw. Pero manhuman, nagpista man sila para ang makakaulag o mga gasdustong buhaton, mag-inom, etc. Kaon. Sa tao man, nangausab bata sa itong pag-ila. Pagsige na itong buhat may anang paghandom, magdapat ang mga unsan yung mamalit pagyuta ni ana. Yato pa ng himuon nga murag, all this, himuon na to nga murag og magic na siya, charm. Magsuunan. Stop. Christ wants a relationship. Di siya himuon mo magic charm. Di siya buot ganahan nga imo siya mura og himong gamay nga Dios nga kumo kasi ang magic charm para pagpahawa sa mga demonyo nga kita mismo demonyo man ta. Ang demonyo mo tintal ra na sila. Pero kita makasasala tag kinaiya. Dita gaya nagkakinahanglan demonyo kay makita gaya na nimo sa book of Revelation, si Satan will be bound for 1,000 years and still many wala gyud mo tintal di gihapon mo yuko ni Jesus Christ. Pero ang tanan nga niyuk mo ni Jesus Christ, wow, na sila sa 1,000 years, enjoy sila with all the good things nga promised ni Jesus Christ. So ano nagsimba ta niya kuno sa usa lang
kasi mana sa usa ka tuig. Ug human ni ana, kalimot na ta. Unsa ang atong gi-celebrate ug kinsa? Mo lang ko ngano mo celebrate ka o birthday. Wag ta di ko ganahan na mag-celebration ba. Kanang celebrate ta anha ta, bisag kita family, celebrate ta KBL, kasal, bunyag, lubong. Okay? Nya, birthdays, pila na. Unsa may atong gibuhat? Do we really appreciate God for the life of this person? Di, nanaraman ta din ha, para mususira ta, kanang, sabi ni siya, na-improve ni siya, unsa ni siya, tagsara ba kami magkita, once a year, unsa man ni, kaon na sa datong anhaon, pero do we really talk about one another? Kaya wa man tayo relationship good sa Ginoo. O manang wa tayo relationship nga klaro sa matag usa. Niyanha lang ta for the food, for what we can get. We are not even there para i-celebrate ang birthday or kamatayon or kabanhaw sa usa ka tawo. Pero kani good. Diyos mo good ni nga nahimong tao. Diyos, He changed my life radically. Grabe. So, do you want change? Do you want something new may tabo sa imong kinabuhi? Especially with COVID, everything will be changed. Kiba kung mga usap na kumanan ng COVID, do you think balik ta sa normal na itong kinabuhi? Dili na, oy. Dili na. In fact, this one thing. Gikan ni sa reliable nga tao, nga nagsulti, nga din sa to niya, pero nito ko niya, kay nag-work man ni siya of kaning dili ang may bawaan nga trabaho kay na monitor sila sa government ni siya. Sa South Korea, ko kakita na mo ni ini, ang tao nga na COVID nga naayo na reactivated. Wala pwede din ibalik de ngano man. So mo na yung wala nagpasabot nga na COVID kaya nabuhi ka, wa ka namatay, nga ma-immune na ka kay magtisabti nga pero kanina reactivated. So di lang ko muhatag pas mga details kay di kaniya ipasulti kay bili siya ang dapat musulti niini pero sa iya nadungog mo pasag gyud taon siya para lang makasabot jud kayo nga stay at home. Okay? So mo ni nga kani nga Jesus nato atong ikalimtan after this day, after sa pagkabanhaw niya, kay unsa man siya, figure of our imagination. Figure lang siya, murag salida lang siya, nang humantanon mo, move kay lakay ka, nabanaw siya, namatay siya, human, wala. Human mo gawa sa sinihan, di ba, balik ka sa mong kinabuhi, murag ginana, rata. Murag rata, gilaming for 1 week, labi na ka Friday, Saturday, Sunday, celebrate ko nung hayta sa Ginoo. Wa man gyud ta mo tuo ani niya. Kay wa man nato gitugyan atong kinabuhi. Busy man ta sa uban natong mga Dios. Nahitay mga Dios nga tong gibuhat nga di makaluwas, di makadungog, di makakita. Daghan ta og mga reasons, justification. Worst of all, kita ang Dios. Kay ngano man tanang gusto ni ining lawasa ato mang ihatag ganahan pamukaon bisag puno na habhab gihapon magkaigit na daghan na kay sakit sige gihapon magsigig outing bisag ala oy bista mo tabang muhatag asa sige lakag sige palit og cellphone palit here sige tan-aw gani sa mga cellphones karon sa may gitan-aw nimo nagpatambok ka diha sa pulong sa Dios wala tanan nga gusto sa mata tanan gusto sa dunggan tanan gusto sa kamot buhaton instead of unta makigila-ila tagmay sa Ginoo ug maghinulsulta sa atong mga sala. Kay kung dili gyud ta motuo nga si Kristo Jesus anak sa Dios nga gipadala sa Amahan aron pasaylon atong mga sala, pinaagi sa pagbayad gibayran ang atong mga sala. Pero ang bayad sa atong sala unsa man kamatayon. Pero siya pagbayad niya yes namatay siya para mabuhi ta. So ano ni man nato dawaton ang bag-ong kinabuhi nga gi-offer ni Jesus Christ? Ano may magita ay nga anin magugo ang mao nang ginako reliyon mo ni ano stick out man jud kani ana. Na-improve imong kinabuhi wala. Mingong kakwarta pero ang imong heart na-improve. Imong pagkataon na-improve. Kay kita ra ba mag-anam ta katigwa mas mag-anam ta kangilad. Kay sa gamay pa ta
may natang mamakak, makadako ta, mas espiso ng pagkabakakon. Sa una gamay pa ta, manguha ta og kwarta, ginagmay pa, sinsiyo, ini kadako nimo na, kay wa man jud na panton. Wa man jud kay kahadlo. Ngilingig na kay kang mangilan o mangawat sa dili imuha. And look, many professionals are using their profession para pag-oppress sa mga tao nga wa gyud. Tanawang daghag mga kayutaan, nangilad. Gets? Sa mga kasuunan, what kind of a person are you? Gathering ta, pero watay tinuray nga gani nga paglanta o pagkununa sa matag usa. Bisa gani aning mga gathering sa families, mga old friends, mga whatever, mga classmates. Why do we really gather? Just to see the person. Wag hindi na ito gaistoryahan pamutan-on ang tao nga. Kung saan man ka, sa may nitabo mo, kay murag 40 years sa tawa nagkita, what really happened to your life? Sige ta gathering, what? To compare to one another? Kisa ang dunaw, kisa ang wa? To flaunt our riches? And go, kakita, mas beauty gihapon ko karon, kumpara niya halap katiguang na niya. You know, these are crazy things, but true. And you know you are guilty. So mga kisunan, if you believe Jesus, who claims to be, ni claim man siya Ginoo siya, that's why gipatay siya, then we must celebrate it correctly from the heart. Kay para nako, ano mo celebrate ka sa tao o Diyos nga na imong tao. Bisag ka lang ka tao, para mo di siya Diyos. No, di o magkay relationship niya. Kuyog-kuyog ra ka sa panon. Kuyog-kuyog ka sa panon. Why? Di pa ka makimong desisyon nga imo. But if nituo ka nga he is who he thinks he is and he said he is, then accept him, the wata siya sa imong kinabuhi. Isip Lord and Savior, kay siya raman ang nagpakamatay ug nibayad sa tanan mong mga sala at the cross ug karon risen from the grave. Buhi si Jesus Christ, and because buhi ang Dios nga akong gilagaran, nakoy buhi nga paglaom. Buhi ang Ginoo nga nihimog promises nga iyang i-promise yung buhaton. Do you have such somebody who back you up? Okay, with all the monies right now in the globe, in the world, daghang tao mga dato, unsay nahitabo? Frozen ang mga assets ug mga whatever, mga lihok. Can this save you from COVID? Can this save you kung whatever virus pa o calamity nga moabot? Wala. Life is short. Think wisely. Invest wisely. Naman kay gi-invest. Kag-invest mong kwarta here and there. Ni-invest ba ka sa Ginoo? Imo kinabuhi mo mag-invest. Kaysa diyang invest mo ang imo kinabuhi sa Ginoo, then you are assured of eternal life. Have a relationship with Him. Relationship sa Ginoo, dili religion. Balikon ko, religion is a system of good works telling you do this and do that. Kay Diyos noon ka, matukag langit, pero inside your heart, kibaw ka dili. Kibaw pa ka si Martin Luther sa iyang grabe kay siya, religious kay siya, pero inside his heart, kibaw siya nga dili gud siya makadto sa langit. Pari na gud siya. Sige kuno siya kumpisal, nadungga siya na siya sa paso nga niwali. Sige na siya kumpisal sa iyang mga sala. Kapuya na ang usa ka pare sig paminaw nga, dapat ako na pa ko nakalimtan nga sala. Kay grabe siya, stricken siya sa iyang sinfulness. That's when he read Romans, Galatians. Wow, natuliling si Martin Luther. Niya maingon ta, lain nga reliyon? No, he found the truth. And he established, okay, a group of people na sad to say, daghan na karong mga may follow ni Luther, pero wala sad kasabot. In fact, ang mga tiguang nalay naghimo-himo anang nga ni-slip back lang sad sila sa what should not be done. O sa atong paghimog reliyon, tanawag kinsay na nga dato. Nga tanawa, nabas lagi panghatag ron, nanghatag ba sila, nanggawas ba sila, whatever? Wala. And where's the money given? Asa man? Para sa ilang pagalingon. Maigsunan, uy, bright man ka ta, edukado ta. Then we must use our
this and use your eyes and use your hands to flip the Bible. Kaya di hasad ko nagsugod. Ikumutdan-aw na bito ko sa Biblia, Jud, be. Kaya puya ni Pastora, sa gigsulti na ko ginani niya, di ko katubag, be. Ganahan ko ako mismo makakita sa kamatuuran. If you will do that, God says, if you will seek me, you will find me. If you will seek me with all of your heart. So, nga, if you're convicted sa imong sala, ug nituod jud ka si Jesus Christ is indeed God. Og angayan lang siya higugmaon, angayan siyang simbahon sa tibok imong hunahuna kasing-kasing og kalag ug sa imong kusog, then buhatan ni. Repent sa imong pagkamakasasala. Just confess to God. Kung bisag og tao, di to God. Diretso lang. Pangayua ang kapasayloan sa imong sala. Ug dawata si Jesus Christ. Na ina siya nga gidawat nako og Ginoo ang imong pagpakamatay pagbayad sa akong mga sala. Ug sulod sa akong kasing-kasing imo nako sukad karon ikaw na ang akong Ginoo ug manluluwas. Then only then nga makaingon ko do na kay katumod nga mo celebrate, valid na ang imong reason to celebrate sa kamatayan o resurrection ni Jesus Christ. Kaya na naman kay relationship, in FB, mga klaro kay in relationship, kulang pa lang, ipanghambog ang mga nga sa in relationship. So, are you in relationship with Jesus Christ? If you are not, allow me to lead you in prayer in accepting Jesus Christ in your life. I know nga gisultihan ti kaon sa on progralisod ka. So let me pray for you, Almighty God and Father. I pray and lift up, O God, sa tanan nga naminaw karon. Ginoo, nasayod ko, na kanila Ginoo kasabot silang gibati. Na kanila Ginoo na mga butang nga ni hayag sa ilang hunahuna. Ug na mga uban amahan nga wa sa kibaw sa ilang bation ug sa ilang buhaton. Father, draw them to you. Speak to them and tell them, buot ka nga musulod silang kinabuhi. Kay gentleman man jud kay ka nga Ginoo, di man ka musud nga way pananghid. Ug ganahan jud ka mahabli ang matag usa sa ilang kasing-kasing. Kay nituktok naman karon, ikaw nga musud ka. So Father, I pray and ask you, let these people open their hearts and receive you, your Son Jesus Christ, whom you have sent to pay for all our sins. Amen. So kung imo na sinati ni ablay mo kasing-kasing usunda kini nga pag-ampo. Sunda, musulti ko, then follow after. But make it your prayer in your heart, Jud. Okay? Sumutuko sa pagbalik ay tanawa ang nadin ha. Ayaw kanang nang binuang nagbugal-bugal nimo. Let them maghimo tag decision asa ta kadong after ni kinabuhi. So, sunda kini nga pag-ampo lang ito nga mahan. Salamat sa imong anak nga si Jesus. Salamat na imo kong gihigugma. Pinaagi kaniya. Ipakita mo ang imong dako nga gugma sa iyang paglupas sa cross. Imong gipakita, wala jud ay katapusan imong gugma. Apan, imo sang ipakita nga God ka of justice. Kinalan ang mga sala, mabayaran. Kaya di jud ay mi makabalik sa imong langit. Ug di jud ay mi makakita unsa ang mga kausaban nga imong buhaton kanamo kung dili mi muto sa imong anak. Maong gikaluy-an mo kami. Pinaagi kaniya among sala na pasaylo. Salamat Jesus for dying for us. Wa ka nang dumili. You did not resist God the Father. You took upon yourself ang among sala. Kahugaw sa among sala. Pasayloa ako, o Ginoo. Pasayloa ako, o Dios. Pasayloa ako. Kung nito ako, nga ikaw, Ginoong Jesus, Diyos, o tao. Tinod nga Diyos, tinod nga tao, nga nibayad sa akong mga sala. O tinod ka nga Diyos, o tinod ka nga tao, nga nibalik nito sa langit. Kung nito ako, nga ang imong pagbayad sa sala dito sa Calvary 2,000 years ago. Igo na to. Maora gyud to ang makabayad sa akong sala. Mao nga Ginoo ani ako magaingon kanimo sulod sa akong kasing-kasing. Gamhi ako sa Espiritu Santo.
Himuha ako nga imo ng tao, usukad karon himuha ang mga kausaban nga gikinahanglan. Ug tabangi ako sa akong pagtuo diha kanimo. Tagai usab ako ug kauhaw sa imong pulong nga mubasa jud ko ug musubay na niini. Dili sa akong strength and power, kundi by the power of the Holy Spirit nga imo sang ihatag diri kanako nga may magiya o magtudlo kanako. Salamat kay Ginoo sa imong kaayo kabuutan. Amen. Let me pray for you, Father. I just commit these people nga nituo kanimo, kundi dawat na kanimo. Please cause them to tell us or send us a text message or send us a message in FB nga Ginoong Diyos, ikaw Ginoo ilan ang gidawat aron amo silang maampo, mapadayon ni pag-ampo kanila kay isip baby, kaya sa baby Ginoo helpless sila sa mga atake sa kaaway. The enemy will try, O God, to make them, Lord, shake or hunahunag sakto ba ito ilang gibuhat. But Amahan, nag-ampo sad ko, may you will do some miracles sa ilang pag-ampo gani karon na sinati nila ang kabugnaw ba kay nito ng whatever Ginoong Diyos, the fruit of the Spirit, or Ginoong Diyos, the way you confirm that you are really real as you have done sa ako Ginoo, o even days after nga makadungog ko ug tingog nakibaw ko dili ako ug walay nisulti nako, things like that, Father. Okay, please, O God, nga makaingon jud sila God is real. Ang Ginoo nga ilang gidawat is buhi gyud nga Dios. Mamahan, please protect them from the evil one and cause them, O Lord, to find the right church. Okay, mo ang taon Ginoo nga di sila masud mga kulto, mga tao nga musulti magbiblia pero mananapik ra. Ayaw taon tubuti, O Diyos, masud sila niini. Nga way pakialam sa ilang paglakaw kundi ang sapi ra nga ilang ihatag. Mamahan, we pray also Ginoo Diyos na kini mga kasimbahan na usban in taon ni sila, convict them. In Jesus' name we pray. Amen. So, please, kung dili ka kibaw, whatever, kung ma-YouTube ka, asa magay ka nakakita ni ini, text this number, 0922-773-4194. Balik ko na po. Son number ni, 0922-773-4194. Balik ko na po sa katulo. Text us if you have received Jesus, and if you have any questions, bis po ka ni-receive ni Jesus Christ na kay questions, text us. 0922-773-4194. Amen. God bless you. But if you want to continue with us, because we want to pray for our nations and the other nations as well, for this COVID thing, for what's going on, please stay with us for a few moments. Thank you, Father. Ginawa ko sa i-close formally ang imong pulong sa imong gihatag sa makatawhan karon. Salamat kayo, Diyos. I'm really asking and praying for souls of God to come to know you, that they may experience the joy that we have in Christ Jesus, and the changes and the miracles that they can experience, O Lord, in this life, nga maka-build up nila, the more nga mutuo sila, because you are God who makes miracles, to make us really believe that you are after our care, and most of all, to make us not forget na we are just passing through ani nga kinabuhi, that we're going home one of these days. That's why ang death Ginoo di mi mahadlok. Pero dili sa mi mosupak sa mga government karon nga mga policy. Kay kung asa mi kutob, ikaw rin nakibaw ni ana. Kay ikaw man amo order sa among steps every day. So Father, salamat kay sa imong pulong. We lift up, O Lord, all the people that are listening,
kung saan mo sila kabigon, kung saan sila Ginoo makasabot. It's really up to you. But thank you for this privilege, O God. That's why, Ginoo, we're lifting up to you, O Lord, our families nga nakatanaw ni ini, among mga relatives, friends, classmates, office mates, O God, ex-office mates, O Ginoo, whoever they are, O Ginoong Diyos, that we have met some way and another, Amahan, Father, please continue to draw them to you. Grant them the gift of salvation, kay ikaw ra man dyan makahatag ni ini, Ginoo. Ikaw ra dyan maka-turn around na mo, Ginoo. Ikaw ra makahimo na mo nga makakita mi unsami ka makasasala and how much we need God to forgive us. Father, thank you, O Lord. And as we come before you also, Father, for this pandemic, it's a globe, worldwide calamity, an enemy that we cannot see. Just like we have an enemy, Satan. We don't see him. But thank be to God, the Father, for sending His Son. And we have the Holy Spirit. You are Spirit, O God, and you want to be worshipped in spirit and in truth. And you are the only God na ang yawa, Ginoo, mo bow down. And we see that in the Bible a lot of times, O Ginoo. In every situation, Ginoo, ni bow down yun sila. Hadlok sila ni mo, Ginoo Jesus. So, Father, we come before you through your Son, Jesus Christ. We know daghan ang amo mga family members and friends. Ginoo, day after day, o ba tingali, Ginoo, when I break, when I day off, but even sa 6 days or 5 days, facing this dilemma nga sila mismo, di sila kibaw sa pagtabang, and all they can do is paghatag lang ventilator, whatever thing, o Ginoo nga mga small remedial things sa nasakit sa COVID. Amahan, we know, O God, na ilang heart is crushed and they are in despair. Their minds are full of questions and they're even afraid to go home sa ilang families right now because they're exposed, very much exposed, and they don't know if tomorrow naban nila ang COVID or not. They're afraid, but still they continue. Kaya naman pwede nga mangundang sila, kaya na-expose sila sa COVID patient o guna. Labi na nga, they started na wag yun sila yung mga gamit. Amahan, kaya even sa mga gamit o Ginoo, supposedly protection, but that's only physical protection. Please cause them to see the need of a spiritual protection because you can protect them from this sickness and you can protect them from any desperation. You can protect them from sinning, kay maglagot na sila, di na sa kasabot, Ginoo, puno ilang kasing-kasing, nang mamalikas, tumaka sila sa mga patient, and to speak softly, O Lord. Kasi ilang galagot, frustration, Ginoo, di na sa magunaw na, basta tusok-tusok, o Ginoong Diyos, wanang gentleness sa ilang pagbuhat, Ginoo. Forgive them, have mercy. And you know, Lord, usara mi kutob, we easily get tired, and when we are tired, Ginoong Diyos, we don't care about others because we care about ourselves sa among kakapoy. Please forgive them. Mga amahan, nangamuyo mi, naghangyo gini mo, Lord. We are interceding in their behalf. Please, O God, give them the strength, Lord, to continue. Makatulog sila bisag 1 hour, they will feel refreshed. Kuang mga kahadlok, Ginoo, sa ilang muna nakasing-kasing. Ang ilang mga fears, unfounded fears, O God, because this fear, O God, of death, it's because we don't know where we are going. We don't know what lies ahead. That's why we are too fearful of many things. O Ginoo, amahan na namuyo in tami. Cause them to know you. Ang mga doctors, ang mga medical workers, ang mga naa sa kadalanan, nag-check, Ginoo, nga sabis po may mga saput, amahan. Kaya kanang ganing nanay, kuan Ginoo, nanay, hilanat, positive na yun na Ginoo, pero kanang nangalusot, they are careers, O God, and they are there on the streets. If this is true nga, airborne na ang COVID, Ginoo, who is safe? Isa na nag-stay at home, dili safe. Ginoo, whatever it is and why you're allowing this, for whatever reason, Ginoo, but we know you are God who never, Lord, gives us things na makadaot na mo. But you're allowing this.
kay kami mismo are not calling upon your name, and you want us to repent, then bring about repentance, O Lord. But people are repenting, but they're going to false gods. The real God is your Son, Jesus Christ. He's one with you, Father and the Holy Spirit. Through Him, we have access to you, O God, Almighty Father. Please turn them back to you. There's only one name under heaven. St. Peter said that clearly, that men on earth will be saved. Because mo na iyang gideclare o Ginoong Diyos. When you added o Ginoong Diyos numbers for the newborn church, nga ikaw mismo naghimo, Ginoong Jesus. Amahan, nangamuyo in taon niyo. Bring, O Lord, our frontliners to you. Their families. Kung namay na nga sakit na nila, Ginoo, if you will, heal them. But make them know that you are the one who's healing them. Nobody else, not their gods. And even for the sick right now sa mga hospital, O Lord, nangamuyo sa me. Please, O God, be with them, speak to them. Isod kay ni nga klase nga sakit, mag-inusara ka, Lord, niya. You are grasping for air, needing help. Di kasulti, kalisod kayong paginhawa. Niya, maglabay-labay na yung kadaghanan, kay code red, code blue. Ginoo, mercy, O Lord. Not only sa Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. But most of all, cause us, your people, to pray without ceasing. To have mercy to those who are, Lord, facing this dilemma right now. Nagtabang man sila o sila ang gitabang. At paslagan pa yung ubang mga masakiton, Ginoo. Ibutang na lang yung tao sa daplin ang ubang mga sakiton. They have needs as well. Kung dili COVID ang ilang needs, O Lord. Sakit, na sila yung diabetes, or ang heart problem, or whatever, Ginoo, kidney, amahan, name it, Lord. We have so many sickness. But you bore our sickness already. You took our pain already. You took our infirmities already. So cause these people to believe in the Son of God, Jesus. Cause them to acknowledge His name. Place your name in their mouths that they may proclaim you as their God and Savior. O Lord. Yahan niyo tami nang umuyo in tami, O Diyos. We pray for our leaders as well. And the leaders of other nations. U.S. is always top. Ya, gapot kino. 2,000, grabe. But they gapon sila united in whatever they need to do. Ang Ginoong Diyos, sa mga leaders din tanang government officials, tanan o Ginoong Diyos nga mo-decide, tanan amahan from president, governors, mayors o Ginoong Diyos, amahan, Lord, sa mga barangay, even ngadto sa down levels, mga purok o Ginoo, and let this be unta a learning process o sa Ginoo. Nga amahan, we should know the people, labi na mga kabarangayan, give them more responsibilities, O Lord, nga sila kibaw sa kinsa mga drug addicts, kinsa si kibaw sa kinsa si gawas, kibaw sila, O Lord, and yet amahan kadaghanan mahunaw. O magtuyok-tuyok lang for curfew, maghimulag cat and mouse o Ginoong Diyos nga game. But Lord, wadyo'y klaro nga solusyon, wadyo'y klaro pagbunal o pag-implement sa mga balaod. Why do we love to create laws when we don't want to obey it, O God, in the first place? Mga Ginoong Diyos sa mercy, we have so many sins, O Lord. Even our leaders sinned, O God, forgive them. But we are under them. We cannot make our own rules. So please let your wisdom be upon them. The guys na kasing-kasing sa mga katawhan. Let our leaders and the leaders of the whole world, O God, mubati gayud. Kung ang karon nga nakasabot na nga di sayon ang pagdagan og bisina nga moserve og office as a government official, because in ani day kadaghang nga mga tao ang atimanon nga amahan di na sila managan sa sunod election, Lord. Ug himo ang katong nakaila kanimo, for we need godly men and women to run our country
and to run every country at that. Amahan, if you will, O God, you can. Nangamuyo mi, nanghungiyo mi kanimo, O Diyos. And most of all, the changes that will be happening after COVID. You know, every day is something that we don't really know. Even minutes and hours from now, we don't know what will happen. Mao among itugyan ang among matag kinabuhi kanimo. Cause each and everyone around the globe right now, medical man sila, nagpuyo man sila ng balay, gino military man sila, gino mga police man sila, government officials man sila, whoever they're, whatever they're doing right now, na basta gibot o wala sila gibuhat, cause us, O Lord, to give our lives back to you. Because you alone can truly protect us individually and as a nation and as a people inhabiting this world. Man, I know, walang isuwat nga diha, but I believe that Noah was praying for those people before flood came. He was preaching daily, but he was mocked as well daily, along with his children. That's why 8 rajud kamo ang naluwas sa tibuok kalibutan at that time. Father, there are still many believers, more than 8, in this globe, in this world that you created. And we love, oh God, no matter what the obstacle may be, we love to bless you, to praise you, and worship you. And to give you thanks. Bisan yung problema, salamat. Bisan sa kalisdanan, salamat. Bisan sa among pag-stay at home, salamat. Bisan yung Ginoong Diyos nga sa kakuyaw sa panahon, salamat. Salamat. We cannot complain. Because up to now, you are giving us hope. You are blessing us. But we pray also, Ginoo, sa mga wanay trabaho. Amahan, bisan sa imong makatawhan nga walay trabaho. Himuang nga sila sa ilang pagaway trabaho nangisi. Malipayon gihapon. Kung makakita unta ang mga wa pakailan nimo, nga walay trabaho nga naguno na sila dautan, mangawat na sila, mangluba na sila, whatever. Ayaw ta tuguti Ginoo nga madugang pa ang problema. Magkakita ta sila kung silingan sila ang imong makristohan nun nga katawhan Ginoo. Kung silingan sila ni ini mga katawhan Ginoo nga amahan, may they just offer prayers to them. Kaya wala sa sila mahatag o Ginoo. Ang gilang ipakit-kit ilang kagalingon amahan. But Ginoong Diyos, yes. In your Bible, nakita dyan na hitabo yun na sa kagahi sa ulo sa tao. Wa dyan maghinulso sa mga leaders. Ilang kauno na ng ilang mga anak. But ang makatawhan ni mo, which is so few, Lord, they were spared. They were spared, O God. Yes, gigutom sa sila, sila kaon, but sama ni Jeremiah, which strikes me a lot of times. Wanay pagkaon sa gingharian, gipriso tod siya, pero mura siya iro, nasa gawas, gipriso, gihigot. Pero na yung mga tao, mulabay pa niya. Sa ubang mga tao nga nasilang kabalayan, nakadlok mo gawas. Kay patay sila sa sword. Kung nasa sa ila, gutom, mamatay sila sa kagutom. Kung magawasan sila, bisag-bisa magawas sa kural sa ilang gingharian, plague, kay daghan nga matay to sa gawas. Lord, di ba ni murag ingon ani na? Amahan ang mga tao nga magawas, iyon sila maigo sila sa COVID, pero wala sila pagkaon sa ila. Pero so far, wala pa yung nangamatay sa kadalanan. Thank you for that. But Lord, when? When are we going to really acknowledge you alone, our God? Who came down from heaven to earth to pay for our sins. When? And rose from the grave. Among celebrate karon. When? Please open the eyes of many, Father. Our families. Our friends, our relatives. Ginawa mo kasilinganan. Bisan pa sa magikontra o sa mga wala o Ginoo, tabangin ni and teach us sa imong pagkabuhaton. There are so many things imong ipakita na ng kugahapon, Lord, I haven't done. May God speak. Mga mong gestures o Ginoo will speak to them. Ginoo, have mercy upon us. Let your salvation. Kaya ang bottom line ni ining mo, repent me,
dawato ni namo ang kaluwasan nga imo nang gi-offer nga libre nga kaluwasan. Panang pagsunod namo is pinaagi sa imong pulo ang Bible, Ginoo. So Father, I just commit each and every one, Lord, even the people that we do not know that are really calling upon your name. Please listen and be there. Let these people who know you, na naa sila gyud sa front line, offer up prayer sa mga masakiton and bring the gospel, Ginoo, sa mga masakiton. Please, O God. Sila karon ang maka-harvest ng daghang mga kalag. Kay sama sa tao nga dito sa cross, Ginoo, nga ni ila at the last minute ni ila nga ikaw Dios. Wala siya kibuhat nga good works, Lord. Imo na siyang giingnan, today you'll be with me in my paradise. Wow, Ginoo Dios. Last minute, gitagaanin mo siyang chance. I know, Lord, daghan pa. Ng mga last minute, may imo tagang chances. Please be with them. Pero kami, mga buhit pa, wa mi sa ospital, daghan ang wa sa ospital. Please, O God, ang mga families don't know you. Show them the folly, Lord, sa ilang gibuhat karon. They think they are wise. At wa gyud sila moila. Sa buhi man Dios, ang pinaagi kanimo nahimo ang Biblia para motuo sila sa mga sulti sa mga tao. Who are they? They are not God. Tuo sila nga kanina Diyos simbahon, kanina Diyos sa ulugo ng iyong birthday, but they are not God. They're only created by human hands based on the good works of that person. When everybody in this life, kung tanan nga tao magyud Ginoo, makasasala man as you have declared in your word, O God. Wa man dyan nangita nimo, wa man dyan nakailan nimo, but we speak nga nakailan ni Ginoo. Padayon man ko sa Ginoo, kinsa nga Ginoo, Lord? Daghang Ginoo ning kalibutan. And you are angry when we exchange you with these false gods. Father, forgive the sins of the people. We're here, O Lord, interceding, standing in the gap. And bring more, Lord, bring more souls. Even those who are joining us, make each and every one, Ginoo, di lang magampo-ampo, kung dili tinuray, na nagsusi sa ilang kinabuhi. Kung asa na yun sila. Kung sa yun ilang gihimo. Father, Lord, blessed be your name. Blessed be your name. You're not a God created by human hands. You're not a God dependent on any mortal man. You're not a God in need of everything we can give. You are God. That's just the way it is. You are God alone. From before time began, you are on your throne. You are God alone. And right now, in the good times and bad, you are on your throne. You are God alone. You are not a God whose power none can contend. You're the only God whose name and praise will never end. You're the only God who's worthy of everything we can give. You are God, that's just the way it is. You are God alone, from before time began. You are on your throne. You are God alone. And right now, in good times and bad, you are on your throne. You are God alone. Unchangeable, unshakable. You're unstoppable. That's what you are.
unchangeable, unshakable, you're unstoppable, that's what you are. You are God alone, from before time began, you are on your throne. You are God alone, you are God alone, you are God alone. Thank you, Lord. Thank you. Bless those who have watched this, oh God. Bless those who have been praying with us. Bless those who receive you, oh God. And Father, Lord, whatever we have done and accomplished, we're careful to give you the glory and the honor, the praises, for you alone deserve it, oh Lord God Almighty. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Good morning. God bless you.